and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Kinsa nang nanawag ka, Nora? Ay, lalaki man iday. Ug nakugang siya sa pagsulti ko nga niya ka sa ospital. Siya na tingali ka na. Ambi ang akong cellphone ka, Nora. Hello? Hello, Paselo. Ang wa ko makatugas sa atong sapot. Naya ako sa ospital. Gipusel ko. Day, Janice, kinsa ka ng lalaking nawag, day. Kinsa? Si Christy. Siya ang gidudahan ko nga mao'y nagsugo aron ipapatay ko. Si Christy nga kapit sa akong bana. Uy, Unsa? Ayaw ka nagbuhata. day, Janice, kinsa tong di kasulti mo, day? Day, nganong kalit man imong gi-off imong cellphone, ha? Aray, Uy, hala. aray, Day, kanila pa na ako ko. Mura kong nalipo. Oo, siya. Mo magong gipugos og pwersa imong kagalingon, day. Di ka palagiwan tangay mo tabi og daghan. Kay basig mabugat ka. Sige, relax lang, day, ha? I-relax mo na imong lawas, ha? Kaya kanina tayo mo gawas na ko, day, ha? Pangitaon kong doktor nga nagatima ni mo. Nadlo ko. Gusto ko yung kubas kong dukan. Nagkapatay akong tao. Pero, what tingali na sayon nga akong nagpatay kay Julis. Kayo ay mga pulis kami, ani. Aros pagdakop ako. Si Ma'am Christy, tawagan ko siya. Ughaon ko ang suhol. Ug ihurot ko ni ughatag uya sa kong asawa ang kwarta. Nga tuwa nagpatay sa mga anak sa ospital. Oh, sakinan. Si Ma'am Christy na tingali kini. Ha? Ayaw na lang paglimod. Kay mismo si Christy misulti na nako nga ikaw ang mipusil kang Junis. Pasilunga ko, sir. Nagkinahanglan ako na kong kwarta, sir. Kaya na-admit akong anak. Tuwa ka rin sa ospital. Si Ma'am Christy lang ang makatabang na ko, sir. Maong gibakwi ikaw nga akong pagbalibad sa iyong mando. Apat, supa kinuntak ko sa pagpatay ng tao. Nagkinahanglan akong kwarta, sir. Bueno. Niya. Dawata kini, Kokong. Sobre. Kwarta ang soul nining sobre. Dawata kini. Og sibat dayon din Kokong. Kay nasayod ako nga balikon kag ginunya ni Christy aron sa pagtiwas sa napakyas mong misyon. Dili ko gusto nga mag-abot pa kamo. Musa sige na. Dawata kining kwarta og sibat. Og ayaw na gid paghimo pa og dautan. Angay kang magpasalamat ko kung kay wa ka pa mahimong hingpit nga dautan. Kay wa mamatay si Junis sa imong pagpusil kaniya. Usa. Tinuod ka, si Rafael. Wa mamatay akong gipusil. Oo. Sa abagar, mitama ang duha ka bala sa imong pagpabuto. Musa sige na. Aron dili ka balik ko ni Christy. O aron dili ka mahimong hingpit na kriminal, sibat din din eh. Sige, dawata kining kwarta. Oo, sir. Salamat. Salamat taon nga wa mamatay akong gipusil. Salamat, Diyos ko. Wa ko may maugin sa pa. Apa na siguro ko lang. Si Christian ang sugog tao no ipapatay si Junis. Tuan, ha? Tuan, ha? May resulta na og ngilad nga panghitabo ang tanan rinan. O karon unsa man? Ha? Unsa man? Nagpuyo na kamo ni Christy? Ha? Buhi pamagas, Junis. Hala ato.
adto sa ospital, tiwasin ninyo aron matagbaw mo sa inyong pagkadautan. Nasayop ka pa. Huwag ko malipay sa gibuhat ni Christy. Gani na suko ko. Mahinom lang gibuhagan ko si Christy. Naglagot ko siyang gibuhat pa. Ha, huwag ka na. Huwag ko malipay sa gibuhat ni Christy. Tinoon ka gusto ko magkabuhag si Jonis. Apan ka na siya mismo may kagbuhag na ko. Tungkol sa katarungan. Gani siya makaanto sa pati kong pagtatar niya. Apan di ko gusto mamatay si Jonis pa. Dili ko gusto. Ginoo ko rinan. Pagkadako nga problema kung namatay pa si Jonis. Hain siyang ospital karon mahimutang kay adtuon ko siya. Hain rinan. Wa na gyud si Kukong dito sa ila. Ug dili ko na sa pakontak pang iyang cellphone. No. Dili pa himong magpabilit nga buhi si Jonis. Muslim mga nasugdan ko na niya. Ako na nagkining tiwason. Muslim mga gibuwagan ako ni Rinan. Pwes, wa na mong duha ni Jonis na mag-aangkon ka Rinan. Kinahanglang tiwasan ko gid siya aron matabla ming duha. Ay, salamat kay nagkatuog na sa Jonis. Human ma-injeksyon o para pagkatuog sa doktor. Piligro magbughat siya na. Kay pirsa man siya. Tabi nga, kidili pa man niya. Ay, purbidag nga no. Oh, uy. Ganor. Ay, sir. Ain sila si Compadre Manuel o Comadre Corazon. Sorry kayo nga karon pa kumakaan Kay karon pa magugumasayod sa itabo. O sa man, ha? May suspect na ba kung kinsa ang ganman? Ha? O na-report na ba kining hitabuas kapulisan? Ay, wa pa ni ma-report sa kapulisan, sir. O sa? Ano? Dili mahimo nga dili kini ma-report sa kapulisan. Si Christy, nasayod ko nga siya yun ang mastermind ini. Busa kinahanglang ipapick up tayod katong kabit ni Rinan. Ako'y mo report nini sa kapulisan, Ganor. Ako! Unsa? Ay, mo kinasil. Dili gustos na yun ni sir nga budangop tag kapulisan. Ug matod pa gani niya. Iyan ako nung nagipasaylos Christy, sir. Dili na lang tingali siya mangita o gubot. Kaya nasayod ba nga dato sila. Impluensyado ang ilang pamilya ning maong sirat. Ano? Dili ka na mahimo, Kanor. Musamot nga iduot sila pag-ayo adtong Kriste kung muduko lang sila og magpaot. Si Compadre Manuel, si Comadre Corazon, unsa man? Ha? Unsa may ilang gihimo? Ay, si Sir Manuel, miadto sa ilang si Rafael nga suko kayo. Dili mayong musong siya dito, oy. Unsa man, kumkumo niya ang balaod. Dili na mao. Gawas pa, mahimong mulimod ang akusado kay dili plastada ang ebidensya. Ato lang ipaagi sa legal ang tanan. Ay, may nalanggani, sir, kay ning baguhay nanawag nga tuwa kuno siya sa ila. Ay, pastilan. Napablater na magkahaning hitabua. Ay, mura ugwa, sir. Awabot lang ka sa pagkakaroon. Kanong higayon na, sir. Basta kay si Dayjon na, sir. Di man mo reklamo, sir. Di man mo reklamo. No. Sayop siya kundili siya mukihol ning hitabua niya. Mas maayo nga budangop kita gukmanan aron maimbestigar ang posibleng may kalambigitan sa pagpamusil kaniya. Bueno, dinhi ka lang una, Kanor. Wa pa man sa mahig matas, Jonis. Muadto ko sa ilang Compadre Manuel. Ayaw lang, sir. Kay si Ma'am Corazon na ba? Wa to'y kalibutan, sir, nga gipusil niyang anak. Ug dili gusto si Sir Manuel nga masayod kini. Kay basin og mauna sa buon niya kini atakihon sa iyang sakit. Ug basin og mauna hinuon niya kunoy madisgrasya simba ko. Unsa? Ay, sir, pastila na hitabuas, sir.
Misang puti yun sa dugoon nga hitabo, sir. Kubida, sir. Ako, sir. Paista siya ng kwarta eh. Sabi mo, sir, ako mo report sa police, di ba? Ibawa mo ko niya. I-report ko ba gini? May lang gani kay wamin damano pagkaigo si Dejones sa pagpapusir. Kung nahitabo pang namatay simba ko si Junis. Ambot. Wala ko masayod kung saon ko na lang ka ng akong anak, Dario. Oo na. Kung namatay pas Junis, klaro man yun nga si Nyorita Christie ang Mr. Mainan eh. Ikaw na yung diretso o papriso sa mga anak, sir. Kaya kung di kay, tugaan ko magini ba? Kita, paita ni Ote Kwartay. Tugaan ko magini. Magini, gustong buhaton, sir. Kaya dili mayo nga taguan mo ang imong anak sa mata, sa balaod. Kaya dako nang sa. Kita ni Ote Kwartay, sir. Ako ginikuan ba? Ambot, Dario, kung makahimo makako sa pagpabilanggo sa akong anak. Ito, tayo ka tawa. Di yun minaw na eh. Siya na lang nahibilin ka na ako. Di yun minaw. Busag dili ko musugot nga mahimong ngit-ngit ang iyang daan. Dili, Dario. Tungod kay mahal ko kayo ang akong anak. Wadyo ka kasabot na ko, sir. Manuel, unsa ba? Anong imo mo kong pugnan nga moduwa ho sa atong anak, ha? Gimingaw na ko ni Junis. Gusto na kong masayod sa iyang kahimtang karon. Ay, pastilan kanimo korason. Okay ra laging kahimtang sa atong anak. Ako ba kay di mangisog og adto kundi pa okay ang iyang kahimtang? Mao ba? Nga sa ato pa. Malipayon na si Junis karon, Manuel. Ay, uoy. Kay giayo naman siya og tagad ni Rinan. Salamat in taon. Nakaam ko ra gyud in taon si Rinan nga tinuod gyud nga wa makasa niya ang iyang asawa. Og siya ang amahan sa gisabak ni Junis. Sige Manuel, biyaan taon na ka. Kay magatiman pa ko alang sa atong pagkaon. Sige, korason. Pasay luwain taon ko, Diyos ko, nga namaka ko. Di lang ko gusto to nga tingali og si Kuraso na usab ang atakihon sa iyang sakit kung masayod nga napusila ng among anak. Ug tuwa ni karon sa ospital. Ko, maluoy ka, Diyos ko. Tapusan na yung taon kining mga kasakit sa akong anak. Gusto namong iyang mga ginikanan nga makita siyang magmalipayon sa di pa kami mutaliwan ng kalibutan. Maluoy ka, Diyos ko. Dunggain taon ang akong pangaliya. Dito ka nagiging sa ospital pa. Oh, ug ang imo ring ugangan nga babae. Wa in taon to paybaw-an ni Kumpadre Manuel sa ditabo ni Junis. Kay tingali kuno uga, maunaw sab kini ang atakihon. Pa, naluoy ko ni Junis. Apa di ko rin madawat pa. Nga nagsabak siya sa anak sa nang lalaki. Renan, ang gugma way sukdanan. Kung tinuod kang naigugma si mong asawa, anda mong dawaton ang tanan kaniya. Ibaw nga dili iyang kagustuhan nga maingon siya ni Ana. Kana kundi mangyud ikaw ang amahan sa bata. Dili niya kabit ang amahan sa bata, Renan. Kung natisuk man ang maong binhi sa iyang sabakan, kana tungod kay gidagit o gilugo siya. Kung tinuod ka ng gugma mong gibati kang Junis, anda mong ihatag ang tanan mong kaluoy. Apan unsay imong gibuhat? Imo siyang gipasakitan. Imo siyang gipahilak. Busa taphaw ang gugma nga gipahinungod mo sa imong asawa. Ug ang labing sakit, kung mapamatud-an na unya ni Junis nga ikaw gyud ang amahan sa bata, unya dili ka na niya dawaton. Ug magpahilayo sa kanimo sa wa na'y pagbalik. Ug dili mo na unya makita pa ang anak nga dugay mo nang gipangandoy nga maangkon. Kay sultihan talang karinan,
Ako, gibati ko gyud nga akong apo ang naa sa sabakan ni Junis. Oo, mao kanay matuod kung gibati rinan. Kung ikaw nasilag sa bata ug nangandoy gawa kini sa kalibutan. Apan ako lahi. Gipangandoy ko nga mataw ang anak ni Junis kay dugay na kong nangandoy nga makakitaog makagakus-kus sa akong apo sa dili pa ako mutaliwan ining kalibutana. O Paulo, And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!